ay nagadikadik. Ang droga makadaot undang ginagamit. Itungod ng bisyo ha, daghang nabuang ug natigbak pa. Hey, hoy, dik ay nagadikadik. Ang droga makadaot undang ginagamit. Kinabuhi ay sayang nga, undang ilikayin na kanang droga. Tama ng bisyo nga makapirwisyo, ngano magsakripisyo sa way benepisyo. Di ba nagsugod ra ka sa tilaw-tilaw, nadala sa barkadang hilig og tiaw-tiaw? Ni otro kay lami man di ay paminaw, makasuyo kay palibot perti ka tin-aw. Kondisyon daw dili na gyud ka kapuyon, lamis paminaw pero ang utok dauton. Karong adik na nawala na tanang plano, kung naa ay kwarta paingon na sa shabu. Naa kay pamilya, nalimtan ng obligasyon, bisyo ang giuna, pamilya na kung si misyon. Leksyon na unta angay naka makakaton, undanging makadaot angay naka magmatngon. Kung magpadayon dili maayong paaboton, isulod sa prisuhan o isulod sa kahon. Hoy dik ay nagadikadik. Ang droga makadaot undang ginagamit. Itungod ng bisyo ha, daghang nabuang ug natigbak pa. Hey, hoy, dik ay nagadikadik. Ang droga makadaot undang ginagamit. Kinabuhi ay sayang nga, undang ilikayin na kanang droga. Lakaw-lakaw sa kalsada, perti nakalago. Way ilis, way ligo, sobra nakabaho. Magsige na og istorya, bisag siya ra isa. Pahiyo mo hilak, usahay maka. Hoy, Kit! Sugo ko ni Cordapia, ano pa daw kani uli? Ganyan na daw kayo siya nagpabot sa imo. Amintal pa manggug ko. Gapon naman daw kuno ka ng mental, makakauli. Huh? Gapon ra. Pakyawan ko tako ra isa kasamo pag sige panangita sa kuwa. Paboliyon ko niya kay yana po ko sumbagon. Nga anong dugay man kay kamo man nga pakyawan man kani. Luwag kita ko kay naong gikuan ko kay naong ka naong gipakyaw. Kapag ka lagi ang imong agi. Ano magbuot man ka nga ako may nagpakyaw. Nya ra ka magbuot kung ikaw nagpakyaw ana ako may nagpakyaw wala na ako. Kalawo na jud kayo sa tanan kalayo ka sa nanong. Nga naon mo ka, naon ka. Parehas gyud mo ni Cordapia ba gabot gabot gabot. Mura ra bag ikaw ang mura bag kamo ang gapakyaw nga ako ra bag yun. Ano nagtungtong man ka diya sa lamisa nga naa man na sa ubos. Nga, mura man gyapon ni kung muna ako dira niya, mapatong ra gyapon ko, magpindal ko sa taas. Diri na lang ko sa tunga-tunga para dili na ako magsaka now. Ano ra man ako, kabot ra mo gutang. Bahala ka kitoy, basta igisuguro ko Cordapia nga ipapauli ka. Ni hindi siya dito nga muli ra ko, ining mulakaw na siya. Samo kay toy. Ah, bahala ko. Uy, bulket na sa kadina. Nog, nagpindal sa imong balay. Ay, balay nga dili pa ni mao among balay. Tuwa naman dito sa unahan. Dili na inyong balay. Dili kagahapon among pagpaabot sa imo, wa kagito nga. Hala. Halala, gipintalan ni Bulkit imong balay. Puti pag yun. Ay, lot, tagiya din yung balay di ay. Dili na inyo ah. Dili. Hala. Hala. Sorry, sorry, sorry. Abi lang muna na inyong balay. Sorry, wala tayo ah. Naman tayo ah. Samo ka gid yung bulkit ay ayaw na lang pagkatingin sa balay. Pante ka lang magpintal ka pero di na gyud ko modaot sa imo. Droga makadaot undang ginagamit. Kinabuhi ay sayang nga.